Hondumanan so sa ka. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Sean. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Always on my mind. You were always RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kalalaki nga taga Vito Minglanelia, Cebu. Gato matatampo nagdasangan nga Sion. Recorded by Radio Mo TV. Happy birthday, bay. Selamat, bay. Oh, siya na. Woo! Let's party! Hey! Oh, higop sa aning sabaw. Oh. Salamat, ma. Usa naman in taon taan dilak. Mao na lagi ni biso ni mo permi. Pagsigi ka og parte, unya kung hangover ka, ako mo'y mag-atema nimo. Siyempre, mamam di ka. Mao pa. Payaw saon laman lang kung mawa na ko. Kaysa na may mo atiman nimo. Mamas mo ira ba kaayo ka? May bago kung di ka mawa, ma. Di ko nubiyaan. Ay, kung magsigi ka ng biso ni mo son, mawa gid unya ko nimo. Tanawa niya. Oh, nya, bay. Salo, bay, jote ma. Parte na sa ta? So man di ay. Oo, nya, sumama ni mo. Sus, okay na to eh. Nibaw siya nga nag-enjoy lang ko sa kong pagkabataan. Bay, duta gano'n ning ulitaw para sa wa tayo obligasyon. Tanan na tong kita, ato ra. Mao gyud. Mao nga pahimos kita sa kuan ba samtang patan-on patara. Natural eh. Nya, usaman siya na okay ra nga masigag lag. Masakay ba eh. Asam tumusugot. Kakor siyang gingnan nga matugog sa'yo. Grabiya gini ba yun? Siya na, siya na? Di ay, si mama. Nya. Hindi ko ito bago na eh. Mag-enjoy sa ta. Nauli ni Malagin ka. Alas baba ni mo. Ha? Okay ba ba? Siyo ka may bao. Nigawas siya, nagita ni mo. Unsa? Lakaw ko. Ako pitang sa mama ni mo. O pa man balik sa papa eh. Hapit na lang muhayag. I am this mama. Oh, nanawag na. Hello, pa. Dog! Wanas baba ni mo. Sa'yo na pa. Gituli siya o gipabay. Unsa?
kaya mga. Ngawa na ka. Nga nung giapas pamagid ko nimo. Ipaabot na lang unta ko nimo. Buhi pa unta karon. Ma. Recorded by Radio Mo TV. Nalubong na si mama ni mo. Nanglakaw na sa mga tao. Tala. Ana. Wala gid mama. Ayaw ka bala ka. Di apa mi si papa ni mo. Dili ka na mo biyaan. Wala si mama. Wala yung sukat ako. Wala siya nga magpaabot ako nga mauli. Si Papa pirming wa. Kaya na siya sa trabaho. Di na ko kaya nga wa si Mama. Ha? Makikipon ka? Oh, gusto na akong igulin ako naka. Total, sa bahay ramid ka magtrabaho, di ba? Sige. Why problema? May no nga nag-ipon mo. Aron na siya ka magmingaw sa bahay ba? O garo sad, naimuluto na ko ba? Ay matiman. Naanad ba ko nas mama nga inatiman kay ko. Ay noon. Pero ang asawa, di nakatabang ba ya? So, to. Kay ipon na ako siya eh. May ginami anak. Bay. Sean, na ako'y good news ni mo. Oh, unsa man na? Mabdos ko. Unsa? Nga naman. Unsa nga naman? Natural, nag-ipon na ta. Ug wa sa ting kontrol. Nga may buong pamangkang mabdos ko. Ayaw kong ina nga dili pa kaandam, Sean. Ato ning tinuyuan. Maong ato gining ato bangon. Congrats, bay. Nanganak na day sana. Abahan na juga na. Oh, salamat bay. Ano? Basi gutom ng bata, oh. Bangon sabi. Sapa kayo. Hindi tayo makatug. Sige. No, saan ka nga nag-ito na rin palibot na ng imong mata? Nga bay, sukat nga nanganak sana. Manong ko itog. Ay, yun na. Nanagod mo yung anak. Kapoy na kayo eh. Gusto na kong mapalik ka akong kinabuhi sa una. Bay, Sean. Saan mo sa'yo problema na mo, nak? Oh, ano naman sa ka, ha? Saan Miss Hana eh? Dugay ba na uli? Shh! Ilom na. Ay, grabihas traffic, uy. Gaya ni mong nauli, uy. Huwag na ka maghuna-huna na ako dali. Puro na kong mabuang magsigig paminaw silak sa bata. Naningkamot sa taong ko makauli dayon, uy. Sos, basing napahayahay ra kag imo dito. No, gituyo ni mo nga magdugay-dugay uli para di ka makatima sa bata. Unsa? Ayaw pa ta ka pamasangil, ha? Ako na saan mo imulakaw. Oh, asa man ka? Magpabugnaw sa utok.
Tatao na sa kong wa makainom na. Gimingaw na kay Gus. Akong kinabuhi. Kung wa po unta, mamabto si Hana. Okay pa man untang akong kinabuhi karon. Bisit. Sus, panawag eh. Bahala ka na. Maginhawas ako. Man akong ati mas bata tibok adlaw. Patagay sa kong maayo. Pasok ko eh. Tiggan sa kong nainom, bida. Diba? Yun sa mrito na ko paguli. Magpaluto ko ni Hana og na isabaw eh. Mingaw man. Asa mas Hana og ang bata? Kadiyot. Anong wa naman ang ubang mga gamit ni Hana? Hindi na ako makontak si Hana. Asa man sila? Gadaw na pero di nga po na ako makontak si Hana. Hana! Asa naman mo? Uso man? Nakay-planong mo ba uli? Gidadapan ng mong bata. Ayaw na pag-expect nga mo pa uli pa mi. Ako nang ipalayo ang bata nimo kay dili niya reserve nga makaamahan og sama nimo. Unsa? Unsa ko nag-ipanulti mo? Tungod lang kay nilakaw ko og wa ko motubag si mo mga tawag. Mag-ingon ana na ka? Nanawag ko nimo kay gidahan ako ang atong anak sa ospital. Unsa? Ngano? Nung sa bata? Ano man? Nadi kay paki sa bata? Wa man di ba? Hana, sorry. Nakalitan na ko sa tanang panghitabo. Mo niya ako? Wa? Sean, first time sa ako nahimong inahan? Ako may nag-atiman sa bata 24/7. Nagtrabaho pa ko. Pero ikaw nga nag-atiman lang ko sa kaadlaw. Sakit na kayo si mong buot. Wa man na ka mangutanan ako kung okay ra ba ko? Wa gina mo buhata, Sean. Hana. O karon magbalik na imong kinabuhi sa una. Dili na mi magpakita nimo. Ha? Kalimti na may kay kalimta na sa kanamo. Hana, ayaw. Ayaw, nagbuhatan ako. Hello? Hana! Hana! Maybe I didn't treat you, I didn't love you. Sa tibuok na akong kinabuhi, maugitay akong gimahayan og mayo. Selfish ra kay ko. Ako rang kaugalingon ang akong giuna-una. Ang tud karon, nagsige paghihapon ko glaom nga unta. Mag-abot ang among mga dan. Og makapamawi ko sa tanan akong pagkuwang nila. Di na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka may higalang kaaginisyon nga taga Vito Minglanelia, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagalahan, always on my mind. You were always on my mind. Ang mong kaagi gibuhatan no Diyos sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubad ka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod di kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw.
amin. Day, malate na kita ani ay. Exam pa ba yata? Mao lagi, uy. Nanitisi ko nga nagpadung day ay. Parahon na to. Kuya! Oh, mga miss, sakay na mo! Ay, salamat pagkasakay na kita, day. Kuya, dali sa pag-drive, yabi, please. Kay malate na good me. Sige miss, may problema. Salamat ha. Plitin na mo iya, oh. Miss, pwede na ito mo kuhaon. Kada buntag, padong sa eskwelahan. Para di mo maglisod og sakay ba? Mao ba, kuya? Sige, kuya, maayo pa. Hatagin na lang ko sa imong number, kuya, bi, para matextan ti ka ini kaugma. Day, in fairness ba? Gwapo ang tricycle driver kanina, no? Unsa? Pag-sure na, day, uy. Bitaw! Sus, kung di pa ng tricycle driver ay ako di manguyab niya. Ano kung kisya, no? Pagilom, uy. Ikaw, gid, no? Abdi, gid kay ka basta gwapo. Uwa pa ba giday kay uyab, Sheena? Mama sad, uy. Kung naa pa magida na unta na ako din sa ato. Ko, okay ra kung maguyab-uyab ka. Basta parehas ni mo nga engineer, ha? Ha? Grabe sad ka pa, uy. Pagani ko engineer. Nag-eskwela pa lang gani ko. Okay naman di ay. Padung naman sa dunya ka anak po. Pero pa, basihan magidain ng profession sa usa ka tawo pa? Oh, sa uban anak, dili. Pero ikaw nga doon nag-profession nga mahuman pohon. Dili ba rewarding po paminahon kung makabana kagsama ni mo profession? Oh, hinuon ma. Pero para nako ma, mas mo matter gid nako ang responsable og kugihan. Unsa man lang na profession pero tapulan gihapon. Di kay bang mudiskarte sa kinabuhi. Sheena? Teksan to na kong daan si Kuya Driver, B. Magpakuha mi alas City sa buntag dinhi para sayo mo mag-adto sa eskwelahan. Sakay na mo, mga miss! Ay, salamat kuya ha. Nasayugit ka. Bitaw, kuya. Ano guna ni mo ya, uy? Gwapo kayo ka para mag-tricycle driver lang. Uy, day, paano mo ba? Ikaw pataklas kay kausahay. Sorry. Okay na. Sorry. To day. Ako na magandang magsigikuha ninyo. Mas maayo siguro magkailan na ita ninyo. Ako day si Ruji. Ako si Sheena. O gini ako amika, si Marie. Happy naman tayo Valentine's Day, day, no? Ay, mayroon tag na muhatag na kong flowers, uy. Ikaw, Gyoy. Hala, uy. Nindot sa feeling, day nga, mahatagan ka buwak. Nga naman, wa pa ka makasuway? Wa pa sad. Wa pa masako kasuyo kuyab. Oh, hinuon sad. Pero, day, I tell you, nice kit sa feeling nga na makahatag di mo buwak. Promise. Day. Day! Hoy, ngano ka, oy? Naunsa ka, oy? Hala, wow! Nalay kay flowers. Kasi naghatag. Hoy, unsi ako, good. Para imo ni, no? Ha? Sabi day, sorry. Lagi! Awara ko na nakabot nga name sa card, oh. Awa, ha? Ha? Kani, day, gibili naman ko sa guard. Nya, nakailaman ang guard nato. Ako na lang gisugo nga ipahatag ni mo. Mao ba? Diin, mani siya gikan. Ambot! Dili man ipaybaw. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Hala, uy, may paka na kay sikat admirer, day. Saba ko na day, uy. Binuang ra ni, uy. Oh, binuang good town. Ay, sa ding binuangan no, kay gastuhan magibuwak. Ka na kay gihatagan ka. Lagi na gusto ni mo. Day. Kinsa kay naghatag sa buwak nyo? Wa man sa ko nakapantay nga na nagsigigara-gara na ako sa eskwelahan. Ay, si Rogie man ni. Ang tricycle driver. Hello? Hello, Sheena. Nakadisturbo ko. Wa man. Nakay tuyo? Nanawag lagi ka? Gwan. Nadawat mo ang flower? Ikaw may naghatag? Oo, Sheena. Ang tinuod, nagagusto ko mo.
Pasensya na kung presko kayo ko paminahon. Pero, di lang ko gusto nga naimahayan po ba? Tungod kay, wa ko makasulti sa akong feeling sa tao nga akong nagustuhan. Roji, Nagkabala ka, Sheena. Wasa ko i-expect nga bisan usa nimo. Nalipay na ko nga, nagkasulti ko nimo sa akong feelings. Roji. OMG! As in? Si Kuya Driver mo naghatag sa imong flowers? O, lagi, day. Hala, day, uy! Huy, in fairness ha, bagay baya mo. Gwapo baya siya. Pero, mausad lagi day, uy. Lisura sad ana, uy. Nahibawag ko mo kontra gid imong parents ana kay tricycle driver namang good siya. Day. Aw, unsa man? Naa kay na feel niya? Imo na kong gisugot. O, Roji. Pero, di ka mauwaw. Usa ra ba ko ka tricycle driver? Nahibaw ko. Pero dili basihan ako ang profession sa usa ka tawo. Buutan ka og responsable. Ug mao na rason kung ngano nakagusto pud ko nimo. Salamat, Sheena. Isaan ako. Nga, di ka magmahay sa mong pagsugot ako. Gaga! Congratulations! Nakagraduate ka ka! Salamat lang ka. Sheena, anak! Congrats! Pa! Naa nagyud ko'y engineer. Ma, pa, si Roji akong uyab. Unsa? Nabuang ka naman siguro, Sheena. Ngano ko rin daw ang tricycle driver lang imong giuyab, ha? Pa, Anak, naunsa ka naman in town, uy. Huwag yung ka makakitaglaing lalaki. mahal ako si Roji, ma. Kugihan siya og labaw sa tanan responsable. Bisan nun sa pa isulti nimo. Engineer, dili tricycle driver. Ambot lang nimo, Sheena. Wa gyud mi makauyon anang imo uyab. Pa, Langga, pasensya na kanilang mama o papa, ha? Naga, kasabot ko eh. Expected na ni nga mahitabo. Langga, di pa niingon ka nga. Gusto ka makahuman ng eskwela? Oo, ulang nga. Pero, mao lagi. Wa ko'y ikagasto para college. Maong high school lagi ko kutob. Langga, ako mo pa eskwela ni Mugtiwas. Ha? Ayaw lang ka eh. Gasto kayo. Kay ko ba ya? Mahal ti ka, Langga. Malipay ko nga makatabang ni mo. Langga, babae ka. Lain paminaw. Natong duha, ako ang mas naikaya. Kung ako'y matabang ni mo, nganon di ba na ko buhaton, Langga? Langga. Langga, congratulations! Graduate na gid ka! Salamat lang ha. Ikaw ang hinungdan nga, nakahumag ko. Tungod sa mong paningkamot. Langga, karon kay graduate naman ko. Mangita og trabaho lang para makabawi ko nimo. O kung maigo na ko tinikom, magpakasalata. Roger, I love you. I love you so much. Oh, Nak, pa, ma. Congrats, Luigi. Ma'am, Pasensya ka na namo kaniadto nga ubos kay nga mong pagtan-aw nimo.
Pero karon nakita gyud namo nga kugihan gyud ka og determinado ka. Maong pasaylo ami kung nasayop mi sa una. Sir, nakasabot ko sa inyo ang gibati ito. O dako kay kong pasalamat kay dako kay natabang ang inyong anak sa kong na-achieve karon. Sir, ma'am, kung inyo lang kong hatagan ng chance, di gyud ako pasakitan ang inyong anak. Panggaon ako siya og mahalon. Wa na may pagsupak sa inyong relasyon, Rogie. Basta kay tarunga lang gyud ang among anak. Salamat, ma. Pa. Isaad na, ma'am, sir. Too many billion people running around the planet. Everybody deserves to love and be loved. Bisag na ang may profession o wa, maong bilipid kaayo ko sa mga tao nga mudawat gyud kun unsa o kinsa ang tao nga ilang mahalon, bisan pa man kung langit ug yuta ang gintang sa ilang kinabuhi. Sa pagkakaroon, nagplano namin magpakasal ni Rogie. Ug nalipay kay ko kay nadawat naman mi sa among mga ginikanan. Dili na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kitong mga higalan, kaagi ni Siena ng taga General Santos City. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga regulahan, Born for You. That I was born for you. Yes, I was born for you. Among kaagi, kibahatan o doa sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala, mga suking di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglipot sa sakawit. I-address lang ni ining tulamanon. Handumanan sa sakawit. Maglisod gyud kog sakay ini ron kay buka ta baling akong da. Ay, ay, naputol pa gid ang plastik akong gida. Hey, Kiriat, miss ha? Miss, kidot lang ha. Doon ako'y plastic oh. Imo na lang i-double sa imong gida. salamat kuya ha. Baby, tabangan ti ka. Aron mabalin na sila yung plastic. Salamat kuya. Huwag sa pa yan. Unya, una lang ko nimo ha, kay okay naman na. Sige kuya, salamat. Okay. Buutan sa tong laki hada. Magatanong ko kasakyan ako eh. Maayo kay daay naluoy nimo. Mao lagi mao eh. Nalipay sa bitaw ko kay nagidin tayo ni tabang na ako. Kung nagminyo palag unta ka, naon tay buhaton og mukuha nimo sa imong trabaho. Mao gyud. Oh, Now tayo mo tabang si mong dalhonon kung mangumpra ka. papa, uy. Kisa man sa akong minyuan, o pa man gani, nanguyab na ako. Day. Kung na gani manguyab ni mo, sugta na yun ha. Aron makakita na gusto akong apo. Pa, Gusto na gid ka makakita ng imong papa sa iyang apo. mao lagi dayo, uy. Ay hatagi na na, uy. Ay na, kung mapalit pa lang nas merkado, ay dugay na akong gipalitan papa na. Mausad, no? Ay, pastel. Saan naman agad mo, nga nagdali man na. Nagpila ni miss. Oh, Ati man sa na customer o nga bagong ni Apuet. Ati man ha, kaya napakuglista diri. sige, sige. Unsay ato, sir? Kini ako miss oh. Atagi ko large ini. Uy, hala. Oh, Ikaw man tong nitabang na ako. oo. Nainumdum ko. Katong naputol plastic nga imong gibitbit. Oh. Ano ka trabaho din eh? Oh, dili ko trabaho, sir. Atong niagi, nagkuya ka na ako ha. Aw. May tingali nga mag-ila-ila na lang ta. Aron, tawagon na lang ko nimo sa kumpangan ba. Ako des, Jamie. Ikaw? Cheryl. Wow, nindutag pangan eh. Liwat man sa imong itsura. Guwapa. Thank you, sir. Ay, kinira mo paliton, sir? Sir na sa day. Jim na lang. Ay, sige, sige. Jim na lang. Napakailaing paliton, Jim? Pangita ko glaing kolor ini. Ini nga t-shirt nga mubagay na ako. Sure. Di aray mong items, ha?
O, ang imong sukli po di ay. Thank you. Ay, Wanday, unsa oras ang imong out din Shi? Mga 7 p.m. out na ko. Nga naman? Okay. Magpaabot ko nimo sa gawas, ha? Ha? Ikaw ha? Imo gyud ko gipaabot unya, imo pag gyud kong gilibre kaon. Okay ra na eh. Gusto lang kong nga magkasuod ta ba? Ha? Nga naman? Walang, gaan nga akong buot nimo. Inga ko ha kung okay na ka kay ako na kang ihatod sa inyo ha. Sure ka nga imo kong ihatod sa amo? Nagtuo ka nga nagkomedya ko. Ako lagi kang ihatod. Kuan, wa makahimas ko kung ihatod di ka. Wa oy. Okay, sige. Ako kang ihatod sa inyo. Maod na itong lalaki iha ang giingon ni mo nga nitabang ni mo, kantong nayabi-abang ni mong gida. Oo, ma. Walang damaha, nagkita mi sa akong gitabahoan. Nipalit man siyang t-shirt dito. O, sa manag. Nanguyab to, di mo? Wa pa, uy. Aw, abi na kog nanguyab. Murag, okay masatong tawhana. Butan manugnaw. Ha, kung manguyab ganito ni mo, aw, sugta na yun, ha? Pa. Recorded by Radio Mo TV. Unsa day pasabot aning pagsige ni mog sugat na ako sa akong trabahoan, Jim? Gusto lang ko nga safety kang nga mauli ba? Nga, way magbinuang nimo. Kay unsa? Kay love ti ka, Cheryl. Oh. Jimmy. Bahala na gumingon ka nga presko kung nga pagkatao. Kay bago pa biyatan nga nagkasuod pero igo lang kung sulti mo sa tinuon. Ikatong unang higayon nga nakita ta. Di na ka mawasa kung nahaw na siya. Uglipay kay ko kay gitagpo ta og balik sa panahon. Okay ra kung di ko nimo sugdon siya. Igo na nako nga naibaw ka nga may gusto ko nimo, Cheryl. Nganong gitutukan ko nimo sama niya na. Managsama nga itong gibati, Jim. Oh. Gaan sa kayo ang akong buot ni mo. Unmao na, kita na, ha? Salamat, Cheryl. Hala no, nagkauyab gini mga itong nipalit og t-shirt dinhi. Uday, uy. Hala, bantog ra, nakitaan to na ako pirmis gawas, ikaw di giat nga ato. Walang gidamaday nga nakauyab mi. Na, kanindot. Sige day, oy, kung saan ka masaya, suportaan ta kaget. Kagarabi ni mo. Jim, ngano nanood man ta din he? Anin ako masukod kung pinood ka bagid nga nagkugman ako. Jimmy. Di na kabata siya. Naibaw na kasabot na ako'y pasabot. Oh. Cheryl. Jim. Dugay na kong nangandoy nga magkakos na yung lawasa. Busaya ko bari-bari, okay? Cheryl. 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 Jimmy. Jimmy. Happy? Sakit ra pa ha. Sorry, pero abi naman mo ako magtuo nga ako pa ba yung unang lalaki nga nakatilaw ni mo. Ikaw ang una na kong uyab, Jim. O ikaw sa unang lalaki nga nakahilapot na ako. Maong hangyo lang tao na ako ni mo. Ayaw ko pinuangi, ha? Makalaon kasi. Nga digit ka binuangan. Dalibi, online sa akong bukton. I love you. I love you too, Jimmy. Oh, shit. Pila naman ni Kadlo nga. Lain kayo kakong gipati. Oh. Ayun na. Huwag na rin pa kunikla, ha?
Maniguro ko, be. Magpalit og pregnancy test. Kinuha ko. Positive. Kung mauna, maptos ko. Oh, kinahanglan may bawi di si Jimmy. Mau ba? Mabdos ka? Oh, Jim. May umaabot at ang anak. Uy. Ha? Nga naman ka. Muraligi kag uwa malipay nga namaptos ko. Nalipay oy, kay mahimo na ba akong amahan. Pero, shit, may isulti ko nimo. Ug ginaot nga makadawat ka ini. Unsa man na? May asawa ko. Jim, mahimo ba? Ayaw kong binuangig ingon ana. Wa ko makauyon sa imong joke, ha? Wa ko magkomedya nimo. Minyo ko. Ug tuwa sa gawas sa nasod ang akong asawa. Pero wa mi anak. Kalma o na. Imo lang di ko gitunto, Jimmy. Gibinuangan lang di ko nimo, ha? No. Asilo ako. Pero mahal ta ka. Mahal ta gid ka. Maungwa ko mutug-ani mo sa tinuod. Unya, mag-unsa naman ako ini nga minyo man day ka. O sabi ka ugmaon sa umaabot akong anak, Jimmy. Ay, kabala ka. Di ka na ako pasagdan. Pangitaan ti kag imong kapuyan. Kung musuporta ko sumaabot na tong anak. Ang importante siya nga magpadayo nato ang atong pagminahalay. Jimmy! Yak ang aking pusong nagdurusa, ngunit ayokong naranasan. Sakit man ang gidangatan sa akong kinabuhi. Pero pilit ko kining dawaton, kinahitabo naman ni. Ako na lang giam-ama ng akong kaugalingon, nga dili lang ako ang naingon ini. Sa pagkakaroon, may anak na ko nga lalaki, og padayon paghihapong ni suporta si Jimmy nako. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga higalang, kaagi ni Shirel nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang kita ngayo, awit nga nagawahan, ang pag-ibig kong ito. Ang pag-ibig kong ito, kaya sa Ang mong kaagi, gibatan do sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamausap, mga higalag, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usagawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. ang tanging napamit ko. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? May kining usa ka babae nga taga San Miguel, Ulango Island. Ang atong matatampo nagdasingan nga Sheila. Recorded by Radio Mo TV. I love you, Sheila. Dexter. Manay tinawad siya. Love di ka. May chance ka kunin mo.
Dili pa na ako na matubag, Dex. Hatagi lang una kong time sa pagkunauna. Sure ba? Tinuod nang uyab ni mo si Dexter? Wala kita ini. Ay, mauding nangutahan na to si anak ko kung may uyab na ba kuno ka. Naadi siya planong manguyab ni mo. Lagi, day. Unya, unsa man? Imo siyang sugton. Che, kamusta naman itong akong gingon mo? Kuan, Dex. Wa pagidi ka maluoy ako. Naluoy man. Nga sa ato pa, imo na kong gisagot. Oh, Dexter. Uyab na ta. Salamat kay Che, nga imo na kong gisagot. Basta ayaw lang ko pasakiti, ha? Oh, Sheila, ako nang isaad ni mo. Maayo hinuon kay nakauyab na mo, day. Ako na lang gisugot sa Dexter, day. Naluoy na magod hinuon ko niya. Dili ka magmahay anang Dexter, day, uy. Kibuutan man sad na siya. Nganong nakikpanuroy makanako, Dex? Uy, abaya to. Gusto na ko nga magkasulti ta. Unsa may tasultihan? Sa kunsa na lang gud. She, bitaw eh. Dugay-dugayin mo kita nga, uyab, pwede mag-kiss na mo. Ha? Mag-kiss ka ni mo ha. Time pa, ingon anak kita ina. Basta uyab, kinahanglan kid nga mo kiss. Oo. Aron ma-feel na tong love. Mag-kiss ka ni mo ha. Asa man ka mo kiss? Siyempre sa lips. Ay, dili ko, uy. Ha? Dili ko ganahan ngagan ko sa lips. Kung mo kiss ka na ako, dili lang sa aping. Lain na sa ng aping eh. Mura mo ko og may kiss akong lula, anak. Oh, ug di ka, way kiss. Sige na lang eh. Dali basig niya makakita na to. O lagi. Tikasan ay! Ingon ko sa aping lang. Ni-kiss man hinuon ka sa lips. Tamisa na mag-lips siya eh. Graon sa doy. I love you, Sheila. Kanindot sa akong gipati nga gigakos ko ni Dexter. Recorded by Radio Mo TV. Bisag niyan ako sa bahay. Pero paghihapon mawa sa kung na ang pag-kiss o pagkakos ni Dexter na ako. Kanindot sa akong feeling, uy. She, nang hindi ko ni mo nga, larga ko ugma. Ha? Asa ka pa ingon? Muadto ka sa Cebu City. Mag-unsa man ka dito? Pasulong kong trabaho sa kong igagaw. Ako lang sang gidawat kaya inugon mo kayo. Ibabe ka nga, lisod kayo nga tong kahimtang din sa isla. Basig imo na kong kalimtan, ha? Kung tuan na ka sa syudad. Uy, di na mahitabo siya eh, kay love boy, kita ka. Salamat, Dexter. Amping din niya. Paabot ang akong pagbalik. Ikaw, Sab. Pag-amping dito. Tinuod ka, day? Nilarga sa Cebu City si Dexter? O, day. Kitabangan lagi ko no siya siyang igagaw nga makasod og trabaho. Murag dili maayo da. Ngano nakaingon man ka, day? Kasagaran ba ya sa mga taga dinhi, day, no? Kung makaadto nagsyudad, ilan ang kalimtan ang ilang uyab. Kay mangita na sila glain. Simba ko sa taon ka, day, uy. Dili na buhatan ni Dexter na ako. Kilove ka ayo ko niya. Maayo ang day. Pila pa lang kani kaadlaw nga nibiya sa Dexter na ako. Gimingaw naman hinuon ko niya. Maayo unta ko manawag siya na ako. Kumusta naman ka? Gimingawan ni mo. Parehas nita. Ibingaw sa kay ko ni mo. Sige lang, manawag lang ako ni mo ha, kung may time ko. Sige, Dexter. Magpaabot ra ko ni mo. Unsa man ni? Ano dili naman ako makontak si Dexter?
Unsa mo kay nahitabo niya? Pag sure, uy. Tinuod lagi, day. Dili na ko makontak yung number. Wa ka to mag-ilis og number si Dexter, day? Ha? Day, Sheila. Ang ato silingan ba nga si Jovit? Nauli na baya? Mao ba, day? O, day. Nagkita ko nun sila si Dexter dito sa Cebu. Anya, kumusta naman ko na si Dexter? Kamulay pagstorya, day, uy. Kaya murag, dili man maayo nga ako nabalitaan bahin kang Dexter. Kuan si, kanang... Nagkita man ka mo ni Dexter, Bit. Sultihi lang ko kunod sa iyang kahimtang. Dili na maguna ko makontak iyang number. Kuan kining... Ayaw lagkalain ha. Sultihi lagi ko kunod si kahimtang ni Dexter sa Cebu. Nagkita man ka mo. Kining... Nakauyab naman si Dexter og lain dito. Kauban niya sa trabaho. Unsa? Day, hilom na day, uy. Ayaw nagpalabi di ha. Unsa ba yung akong sa... Nagiwinuangan mo kong Dexter, day. Natinta lagi to si Dexter dito sa syudad, day. Kaya naman kang gwapa dito. Sakit kayo nagibuhat ni Dexter na ako. Sakit gid kaayo ni. Ako pa ni mo, day, no? Aron makalimot ka ni Dexter. Panguyab og lain. Unsa? Kumusta naman kasi? Okay na gamay, Vet. Ako nang gikalimtan si Dexter. Maayos ang imong gibuhat. Kay... Lisod sa kayo kung magsigil lang kagkunahuna niya. Niya siya, dunay na laing uyab. Maong gyud. Masa ato pa, pwede na ka mo dawat og naay manguyab nimo. Ha? Bitaw si, utogan lang ko nimo sa tinuod ba? Sa una pagid nga nakagusto ko nimo. Jovit. Lagi. Pero walang ko magkasulti sa akong feelings. Hangtod nga niadto na lang ko sa Cebu. Ug karon pagid ko magkasulti nimo ni ini. May chance ka ko si. Dili pa na ako matubag, Jovit. Ako pa nang hanaon-hanaon. Sugta, uy. Day, me. Sugta na si Jovit. Aron makalimot lagi ka ni Dexter, day. Tinood sila? Imo na akong gisugot? O, Jovit. Uyab na ta. Abi naman si, lipay kay ko nga nagkauyab na kita. Pero, mohangyo lang ko ni mo, Vit, ha? Ayaw ko pasakit pareha sa gibuhat ni Dexter na ako. Oh, ako na isa di mo si. Nga mahalon o panggaong tagid ka. Day, Sheila. Maayo ka nagkita ta. Nga naman, Day. Na ako ibalita ni mo, day. Unsa man na? Nauli naman si Dexter din sa ato. Ha? O sa imong toyo na ako. Gusto na ko mga ipasaylo nimo sa... Sa imong pagluib na ako. Nindot kayo imong saad sa pagbiyak ni mo din sa ato. Pero nangita ra di kaglain pag-abot ni mo sa laing lugar. Saylo ang ako siya. Natinta lang ko sa babae. Pero buwag naman mi. Mahimo na itong sumpayan pagbalik ang naputol na itong relasyon. Dili na mahitabo, Dexter. Kay may bag-o na akong uyab. Ha? Kinsa may imong uyab? Ako ba'y? Bay Jubit? Ikaw ang bagong uyab ni Sheila? O ba'y ako? O hangyo lang ako nimo ba? Ayaw nagsamu ka si Sheila. Kaya nagkasinabot na mi. Mao na. Mao please lang. Ayaw na pagsamok-samok na mo. Pangita na naglaing babae nga imo na sa pasakitan. Ano ko'y mahimo kay nagkasinabot naman day mo. Usbon ko, Sheila. Pasaylo ako sa kung nabuhat mo. Manghinaot ko nga mulahotay ang inyong relasyon. Salamat siya. Nawagi ka magpadani ha. Pabi na kong kauli mo. Dili na mahitabo, Vit.
Kay buotan ka. Ug nakat-on na sad ko sa pagkikugma nimo. Salamat, Sheila. I love you. I love you too, Jovit. An empty street. Wa ko magmahay nga akong gisugot si Jovit. Kay pinangga man kayo kaniya. Sa pagkakaroon, may duha na may kaanak ug padayon paghihapong lig-on ang among relasyon. Dili na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Sheila nga taga San Miguel o Lango Island uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga di kaulahan, My Love. So I say RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Sheila. Recorded by Radio Mo TV. Salamat ninyo. Thank you, ninyo. Salamat kayo. Ako nagkikaan. Yes, honey. O karon, pwede na nimo mabuhatin ka ng gusto nimo buhaton na ako. Honey. Joy. Mabdus na ka. Ohan. Sa ato pa. Mamahan ako. Yes! Yes! Unsa? Sundan na dayo nato si baby. Uwan. Sa po may dugayan na to. Dali na yan. Han, kilo kay siyog. Honey. Swerte lang gagay ka, Day. Kaya nakabano ka buutan kayo. Kugihanog. Responsable. Maulit kita. Nagay ko laing pangayoon pa. Unya, tara guning imong mga anak. Oy! Gwapa, wag gwapa. Oy! Perfect! Kaya inyong family, Day. Perfect good. Grabe sad. Tinuod bitaw? Ay, unya unsa man. Mubalik pa kang trabaho? O, day, uy. Uy, mag-housewife na lang day ka. Total, kaya naman kay ni June nga i-provide ni mo ang kinahanglanon ninyo. Ay, Dili ko, uy.
Dili ko ganahan nga isalig ang tanan ni June. Gusto ko nga naagyapon ko'y ako. Unyaw saon na di mo iligtrabaho ni mo bali. Kisa may bubantes inyong mga anak. Si Mama Day, ako na itong giing ng daan. Pero magkiksabot pa sad ko ni June nga mukuha mignan ni Gyud aron dili kayo hago si Mama. Duha bitaw ni kabo ka mga bata. Mausan. O kirapodhan, way kaso na kuwaron sad nga naikatabang sa mama ni mo. Katabang sa pagdatiman sa mga bata kung manarbaho ta. Salamat, Han. Pero sa mga magkahergyaya, na nakinakitan? Jam ako nga, auntie. Anya, 23, nako. Uy, kabata pa din mo, no? 23 pa di ka? Ote, pero ayaw lang kabalaka. Anad man ko mo ati man og bata. 17 pa lang akong edad, sukad ko ni Sud aning trabaho ate. Okay, sige. Actually, dili masad kayo yung anak kabog at imong trabaho kay naaman ang akong mama nga makatabang-tabang nimo. Ay, mao ba ti? Sige. O niya, okay ra. Inig alas 6. Pupauli ka kay doon naman inyo, diba? Oo, ate. Okay. So, okay ra mo pauli ka kay inig alas 6 na naman sa midinhi. Mao ba ti? Salamat ti ha. Kanos man ko magsugod. Kumusta man ka diha, ma? Nikaon na ka? Ay, nakoy. Nagluto ba si Jam? Abi ni mo ko gihad kay bataa. Bilib ka ayo ko. Mao ba, ma? Ma, ngano sa'yo man ka nauli gahapon? Makidungan unta ko ni magpanihapon din sa bay. Ay, sayo kong nauli gahapon, day kay sayo man sad na ulis June. Ikon pa siya nga siya na'y bahala sa bata. Masad ang yaya, so ni uli na lang sa kuaron matiman na ko og kaon ang imong amahan dito sa bay. Ha? Sa'yo ni out si June sa trabaho? Ngano, wa man siya musulti na ako. Recorded by Radio Mo TV. Wagid siya musulti ni mo about ato. Wa, good. Anya day, o sa may nabantayan ni mo siya mga lihok ron. Koan, muraglik kayo man kayo siya na ako. Ambot, dili ko gusto mag-overthink pero maunay ako nabantayan yun. Oh, wa ka na'y babay mo ba na no? Unsa? Panindi lang yun daw. Kay kinira ba mga tentasyon? Huwag inipili. Bisan unsa kabuot na ng bana ni mo. O bisan unsa pa ni mo kasalig niya. Ayaw yung kumpiyansa. Day. O kayang kumpiyansa sa inyong gikuha ng yayas bay, ha? Bata para ba to? Huwag may tsurasan. Huwag mato di mo na to. Doon na higayon nga sila rang duha sa bahay si mong bana katong nauli og sayo si mama ni mo. Kay nauli sad siyang sayo gikan sa trabaho nga hangtod karon wa pagyapok nga ni sultihi. Kung gano sayo siyang nauli ato. Day. Oh, ikaw mo lagi na nang nagluto. Si Jam di. Koanhan. Wala lang na ako pa sa larong adlaw. Gusto ko nga, ako na unay mo silbi ni mo. O na ka masud sa trabaho. Oh, sorry han, pero di na ko ani mamahaw ron. Ha? Mula ka na ka? Oo, nako'y kinahanglan nga human sa opisina. Mao ba? Sige.
sorry. Kapoy kay ko. Ayaw sa ron. Sakit kayo kong dugan, day. Tingay doon na gina si babae, uy. Ganong muraglik kay makay siya ni mo. Ansa may maayo na kong buhaton. Oh. Day. Soy kunukuan. Butang og hidden camera sa inyong bahay. Aron mamonitor ni mo siya samtang naakas trabaho. Maayo ka, ha? Maupanak, ay di na ko makahibo sa pagbantay sa mga bata kay nahibaw na ka. Si Papa ni mo nagkatiguang nasad ug nagkinahanglan sa akong pag-atiman. Okay, Rama. Ayog ka bala ka. Naaramasad ang yaya. Ma? Wa ba kay nabantayan din hisabay? Wa man, nak. Mao ba? Pero di ay ka nang nakapantay ko ni June nga perming sayong muuli dinis inyo. Oh, permi, ma? Oo, sige naman na. Unsa? Anhin ako ibutang CCTV camera. Maayon din kay makuha ang tanang anggulo. Nasayop na unta ko sa kong pagtuda. Wa ko'y nakitang tawa sa kamera. Si Jam ako nakita. Og basang iyang buhok. Si June? Parehas sila kikikanan og direksyon ni Jam. Si buti pasabutan ni. Dili mahimo. Manangit kong doon na emergency sa bay. Mupauli kong sa'yo. Karon mo mga hayop ko. Han? Niya ka? Sa'yo lagi ka? Jam! Jam, gawas niya! Ti, nga na, ti. Nagpatuog ko sa bata, ti. Sultihi ko tinuod. Doon na may relasyong do, ha? Ate. Sila, sa ganang panultin mo. Humulimod pag ka? Nahibaw kong pirmi ka mauliog sa'yo din sa bay. O nahibaw kong pila na kahigayon nga kamurang duha ang mabilin din kauban ng mga bata. O bisag mo kausawang git kay gisulti na ko bahin, ana. Nagtuwa ka ako makabantay nga murag likay pod kayo ka na ako. Sila, nasayop ka. Jam, pauli lang una sa inyo. Magstorya na ko sa kong asawa. Sige, kuya. Sortihi ko tinuod. Tayo ko'y mo ang buang. Ang tinuod. Wala ko'y trabaho. Magusa na kabuan. Wa ko musulti nimo tungod kay mauwaw ko. Ug mao nga naglikay ko nimo kay dili ko gusto nga maproblema kag apil sa kong problema. Di ko gusto nga magkamatikod ka nga naa ako'y problemang giatubang karon. Unsa? Naglibog ko kung saon ako. Nagpuskarte nga mong kumpanya. Ug usakos mga nataktak. Nga nung mga makabusulti na ko. Tungod kay lalaki ko, Han. Ug di ko gusto nga maproblema kag apil. Han, asawa ko ni mo. Para unsa man nga nagpakasalta kung doon natin mga sekreto o problema nga dili na to isulti sa usag-usa. Sorry, Han. Nahadlok lang yun ko. Nahibaw ko nga nisaan ko nimo nga diligid ti kalisod-suron sa atong kaminiyon, pero
karon nahadlo ko nga di na ko siya mabuhat. Sorry, Han. Pagkatapos mong mag-down ay 50 piso. Okay ra. Sorry, pud ko nagtunda ko nimo. Ayaw ka bala ka. Malabngan rin nato tanang pagsuway karon sa itong kaminyoon. Karon rin ha? Salig lang. Salamat, Han. Salamat sa pagsabot. I can't remember when I swear. Nangayo kog sorry sa among yaya gid ato. Tungod sa akong pagduda nilang duha sa akong bana. Gipasaylo man hinuon ko niya og nakasabot siya nako. Pero matod niya, dili na siya mo balik pa og trabaho namo. Nisabot na lang sad ko kaysa tinuod lang, dili kaya sa kong sweldo lang kung doon na pamiyaya. Bahin sa damo ni June, for the meantime nga wa pa siya kakita og laing trabaho og ako pa'y nanrabaho, siya una ang niatiman sa among mga anak og siya po'y nagatiman sa mga trabaho unon sa bahay. Sa kami niyoon, importante gyud nga open mo sa usag-usa sa kung unsa may problema og dili maayo nga magsikreto-sikreto. Importante pod nga doon na ang pagsinabtanay bisan pa man unsa kalisod sa maong sitwasyon. Dinhin na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kito mga higalan kaagi ni sila nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong ipangayo, awit nga naguluhan through the years. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.